Amahan namong Dios, daghang salamat sa imong grasya nga imong gihatag kanamo. Salamat sa imong kaluoy sa matag usa kanamo, ani kining among pagkaon sa among talad kananan. Amahan namong Dios, panalanginan mo kami sa kanunay, makabaton kami sa adlaw-adlaw sa imong grasya. Lakip ang mga tao nga nagkinahanglan sa imong panabang. Luwasa kami sa mga kadautan sa kalibutan ug sa kasakit. Among dawaton amahan ang imong grasya pinaagi sa gamhanang ngalan ni Kristo among manluluwas. Amen.